children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanin. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa balaang ngalan ni Jesus, the Holy Name of Jesus, dinhi sa atong Archdiocese o sa kini siya ka solemnidad kay mao man ni ang titular nato sa Cebu Metropolitan Cathedral niya. Kanang naa sa atong pultahan nga simbol mo nay usas mga simbol sa balaang ngalan ni Jesus ug ang nag-una nga kahulugan sa ngalan nga Jesus, Savior. Muna kanang IHS munay sa Greek nga pagkasuwat sa iyang pangalan, munay first 3 letters sa iyang pangalan. Pero nasa na siya meaning, Jesus, Savior of the world or humanity. So ang ngalan ni Jesus mao ang bugtong ngalan nga maghatag nato kaluwasan ug ang tanang mga binuhat sa langit, sa yuta ug ilalom sa yuta muluhod ni ining maong ngalan kay mao man ni ang ngalan sa Dios nga nagpakatao. Busa sa ngalan ni Jesus atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, conversions of sinners, ug nga ang atong mga benefactors and donors mapuno sa mga grasya tungod sa ilang pagmahal sa ngalan ni Jesus sa pagsigig tabang dinhi sa simbahan diin ang ngalan ni Jesus kanunay natong gipasidunggan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Ginoo, itugot nga kaming nagsimba sa ngalan ni Jesus ug nagapahimulos sa iyang katamis niining kinabuhia, matugub unta sa kalipayng tunhay diha sa amahanong puloy-anan sa langit, diin buhi siya og hari uban kanimo,
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakigiusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo og kaluoy sa usag-usa? Kung mao kana, awahagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan o hunahuna o sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa, gumikan sa hinakog nga tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog, hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghuna-huna nga kamo mas maayo kaysa uban. Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tasatagsa ninyo kakaayuhan. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaayagayod sa Dios, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtubong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sa makanato ug nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Hangtod himuon ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Imo ang hari anong gahom, sa adlaw sa imong pagkatao. Diha sa balaan nga kasanag, sa wala pa ang kabugason, sa masayamog gianak ko ikaw. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek.
Ang sitro sa imong gahom ibakyaw sa Ginoo gikan sa Sion. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Ang Ginoo nanumpa ug dili siya magbasol. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa 8 na kaadlaw ang bata gihimo ang seremonyas sa pagtuli kaniya. Ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng mga lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagkamanluluwas nga maoy kahulugan sa ngalan nga Hesus, maoni ang gituman ni Hesus dinhis kalibutan. Pero di sad siya katuman sa iyang misyon kun wa say taga dinhis kalibutan nga ni cooperate niya aron mahimong tawgon natog co-saviors or kauban sa pagluwas. Ug ang una niyang partners sa pagtuman sa iyang misyon mao ang iyang mga ginikanan, si Maria ug si Jose. Kay si Jose si Maria wap ang musugot nga mamabdo siya niya nganlag Hesus inig anak adi gyud matao ambot na mupili tingaliglain unya usaraman si Maria raman mo'y gipili sa Ginoo nga maandam immaculate di musugot si Maria ambot pila na sad ka libo ka tuig una na sad matao ang bag-ong Maria. Pero kay ni cooperate man si Maria, perting ninduta, Hanoy. Nya si San Jose ni aksyon man tugbiya, kung nipadayon patugbiya si Jose, si Maria, mabdos, waybana, sa balaod sa Hudiyo, batuon siya hangtod mamatay. Adi, sad matawag yapon si Jesus.
patay siya diristiya ni Maria, kuyog silang Maria. Nisugot man sad si Jose nga ingon pangasawas Maria, ayaw kahadlok ni balik si Jose gipangasawas Maria, anataw yun. Niya pag anak na dito sa Bethlehem, si Herodes kay nangita man ni Hesus sa bata nga nataw, nagsugo na mas iyang mga sundao nga pamatyon ang mga bata nga 2 years old atong dapita. Pag ingon Diyos anghel ni Jose, Jose, dadaning bata og ang inahan, pangagiw mo nga tos Ehipto, karon gyud dayon. Butang na to mga alas 12 tos gabi Ditso gidayog hipo si Jose o si Maria, sugot Diyos anghel, lakaw dayon tungang gabi baktas anang desierto padungan tos Ehipto. Beka mo kuno be, pukaon mo tungang gabi ingnon mo biyain ang inyong balay. Kaya ang gustos Ginoo patuon mo dito sa uslob. Kasawan, manghipos dayon mo o maingon mo, ugma na lang oy, nganong karon manggidayon? No, kusog mo kita ng unya-unya. Bihain ang imong kabit. Isa, unya na lang Lord, di pa ako ready. Kana ba kusog kita na ba? Ugwap ang musugot si Jose pagkakaadlawon na naghilak na ang mga bata, ang mga ginikanan, sugod na magpinatyanay. Ugwap ang mulakaw dayon, porting pataya. Di ba? So, gakinahanglan si Jesus og mga co-saviors, mga kauban sa pagluwas. Na karong adlaw, kinsa may iyang gitawag nga mahimo niyang co-saviors. Karon ba? Karong adlaw. Kita nanimba. Una ning nagwali. Unsa may gingos Ginoo nako? Pagwali og maha para maluwas ng mga buangon nga nanimba. Niwali nako. Di nakatabang nako sa Ginoo. Ang Ginoo sa ron ingon sa ron ninyo, paminaw mo ha sa giwalis pare. Haron inyo sa nang ipaambit ngadto sa inyong pamilya basin pag maluwas sila. Onya kay gaduka-duka man ka, ana man kaniya, ana. Mahimo kang ko-savior. Dili, na maminaw. Nya inig paminaw, unsa may sunod? Mutuman. Muna si Maria, kusog kaing mutuman sa sugo sa Ginoo, si Jose kusog kaing mutuman, ilag yung natabangan nga si Jesus mahimong malampuson sa iyang misyon sa pagluwas. Bisan gani sa paglansang ni Jesus sa cross, part man to sa package sa salvation. Si Maria, wa naman sa Jose ato, patay naman. Si Maria gyud ni unong ni Jesus hangtod ngadto sa tiilan sa cross, hangtod sa lubnganan. Si Maria ni suporta gyud ni Jesus. Gituman gyud niya unsay misyon sa kaluwasan. Sa unang pagbasa, niingon dire si Jesus aron makaluwas, gihubo niya ang iyang pagka-Dios ug nagpuyo siya isip sulugoon. Mao kuno ni ang atong kaning gitawag og pattern sa atong kinabuhi. Matod pa sa unang pagbasa, kung mao kana awhagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog nga tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha, pagpanghambog hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghunahuna nga kamo mas maayo kaysa uban. Nya niingon din siya, angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha kaniya ang kinaiya gayod sa Dios apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Kana bitang magpakaginoo ta, lingi ay mong tupad. Ing nasa inyong balay, dili ka magpakaginoo.
Lingi ba, imong tupad ba, nasa inyong balay, dili ka magpakaginoo? Kana bitang mangusi ka, manghapak ka, mangasaba ka, nagpakaginoo na ka na. Di ba? Kanang libakon ka, o niya, tubag dayon, suko dayon, nagpakaginoo ka. Pero si Jesus, wa gyud makigtupong sa Ginoo. Sige lag sugot sa Ginoo. Nya matud pa diri, o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nagpasugo si Jesus, mo tong ingon siya, nianhi ko aron dili sa nianhi ko sa pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Nya napagispan, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Kana bitang mosugot ta, mahimo daytang co-savior sa Ginoo. Kana bitang mualagad ta bisag patyon patas atong gialagaran. Nahuna ako no, kamo mga asawa, alagad mo sa inyong bana, nya ang inyong bana magsigig kulatan ninyo. Unsa man, mubuwag o dili? Diba? Sige kag alagad, gabinuutan ka, ang imong bana, siging bisyo, suyo pa, pangabit pa, iniguli, gamayng bikil, kulata dayon. Unsa man, buwagan, dili. Kung gusto kang mahimong kauban nga manluluwas ni Jesus, magsige ra jud kag ingon, mauna ni ang kaluwasan. Lubo din imong ngipon. Pero ikalubo sa imong ngipon, ingon din ka kaning pagkalubuas ngipon, makaluwas ni. Di ba? Patiran ka, bali imong gusok, kaning pagkabali sa kong gusok, makaluwas ni. Di jud ka mubuwag kay kauban ko kang manluluwas. Og mao na makalahutay jud kas kaminyoon hangtod sa kamatayon. Pero kanang mga kuan, kanang mga buangon na magpakasal dinhi, oy, gamay lang singhag, gamay lang kasakit, buwag dayon, mauna sila'y mga tao nga nakigtupong sa Ginoo. Muingon rin, di na nauso martirdam, oy, sus, maura ba na giwaling padersyano? Atuom sa kanang padersyano, utrom sana. Sige mo lang nagpamaligyak slat, sige mo lang pangwarta, tuom ka ng paria, oy, nahong, butlang, di ba, mao na isultis mga buangon. Pananglitan ron, ang imong anak, si aw kaistanan, tapulan pagyog kayo, adik pagyog kayo ng cellphone, unsa man, kasabaan o dili? Sige, kasabaan, dili. Oy, dili, sulugoon ko ka. Magpakasulugoon ka sa imong anak. Nya, naaday sulugoon, mga sabag amo. Ha? Naisulugoon nga mga sabag amo? Ningon ko diri si San Pablo. Pagpaubos kamo sa wala gayoy paghunahuna nga kamo mas maayo kaysa uban. Sa ato pa, ubos gyud ka ang imong hunahuna kaysa uban. Sulugoon ka sama ni Hesus. Ginoo siya, nahimo na tong sulugoon. Unya kun imo nang buhaton, di jud ka kapangasaba sa imong anak. Magsige ra jud kag ingon, alagaran ko ning akong anak nga adik sa cellphone, makaluwas ni. Imo ding lungagan, andaman ni mog snacks, nya magsige pa jud kag paningkamot nga makakwarta ka para mapalitan nimo siya bag-ong cellphone para mosamot yung kaadik ba. Dili oy, wa kay tumong nga imong palitag bag-ong cellphone kung dili imo siyang alagaran sa iyang panginahanglan. Misteryoso kay ni mga igsoon ngano man mingon ka unya pader alkansi ta nya unsaon pagkaluwas mosamot kabuang si Hesus sa dihang gikulata siya wa siya mo reklamo ingka nya mag-anad lang na di oy di gina mag-anad kay ngano man namatay man si Hesus. Pagkamatay na ni Hesus, nang luhod, hasta ang senturyon miluhod sa yuta. Labi na gitong pagkabanhaw ni Hesus, ang mga buangon niyang apostoles, labi na gyud si San Pedro, si Judas naghikog
si San Pedro nabag-o, mihilak og maayo ug nagpakamatay sad para ni Hesus. Sa may pasabot ani nga sa matag tuman nato sa sugo sa Ginoo, dunay gahom nga mogawas nato aron pagbag-o sa kasing-kasing sa tao. Ang asawa nga magsigig higugmas bana bisag kulatahon, moabot yung panahon nga ang bana mausab. Nahitabo na ni Santa Monica, ni Santa Rita ug Casia. Ang anak nga buangon nga sigihan lag higugma sa inahan ug sa amahan, moabot yung panahon nga mahimo ng buutan samas nahitabo ni San Agustin. Hindi man mura mamugwa malipay. Mura bag ang inyong naong Ginoo na bugat na nog maayo. Halano. Pero ang mga anak nga sigihag kulata, ang mga anak nga kunuhay gidisiplina, nahimong mga buangon. Maunan oy leader aning mga sororities, fraternities nga mga buangon kay tanan sa atong katilingban. Murag mubawi ba? Sukol na ikadako kanang inyong mga anak nga inyong sigihag yaw-yaw, sigihan yung kulata, inig kaabot na sa panahon nga mauna nay nagtrabaho nya kamo mga ginikanan, mga tiwasuno na mo, lambahan mo sa sira ana, yaw-yawan mo, nganlan pa mo gahig kadaghas mo kumpisal nako, kasaha ko pader ngano man sige jud ko pangasaba sa akong mama, di jud ko kapugong nako ngano man siya diabetic mo guna siya pader niya na itambal ba di mo tarong og inom ikahibaw na ko pader ako gyud siyang yaw-yawan mo hilak kos mama di jud ko kapugong pader nako giunsa man kas imong mama katong gamay pa kansa yaw-yawan sad latuson sad nako ani bawi nakakaron kusog sa kisang moingon gahi ba ni mog uma ingnan ti kang ayog inom anang soft drinks mo inom jud ka gahi ba ni mog mura bag ikay mo gasto dinhi. Ito ana, ang katong version sa iyang mamas unang gamay pa siya, mauna sa iyang gigamit para sa iyang mama, nako hala, maimpirno na raba ka ana. So niya sa may buhaton pa din ako, paim nagdaghang soft drinks imong mama, sige lang yung painom. Nawa, di ba, sunod tuig, patay na na. Wa na kay yaw-yawanan, malipayo ng mamatay, santo sad ka, kay imo mang gipatay ang imong garbo. Di ba? Naku, pila na may edad si imong mama, siya, si tinta na kape, awa na, tiwasuno na na. Ayaw na lang napadugaya kayo. Di ba? Si Kristo gani, 33, patay na. Kana pa bang imong mama si tinta, imo pa ginang pugnan-pugnan. Ako bitang mama sa una, diabetes, sige hanak ko giyaw-yaw, kay mo inom yung soft drinks, kawat-kawat yung kaon anang pan, hangtod na gangrene na ang tiil. Putla na ko tuhod. Unsa man ka putlan na naman ka, resulta naman sa sige ni mong kaon, unsa naman paputlan, ingos mama, ay paputli. Nako, sige, mga 2 months, impas na ka, ingos mama, amay no na, haron magkita, mis Ginoo. Wa kaabot og 2 months, o sara kabuan og tunga, patay dayon. So, lingawan no na mo. Nga naman, sige na malamig, hisgot barti Ginoo. Samtang nag-anam siya ka-deteriorate, sige lamig istorya, bahig langit, bahig impierno, bahig Ginoo. Kaya na mamig, gaapong mami niya. Nakahibaw mami nga hapit na siyang matay. Di aligri nun kistanan. Mga tawa pa mi, kalit siya kakuan. Kumatos, maghagok na lang ba? Napatay na ni mama ani ron. Ikataw-tawran mo, kalit og mata. Igmata ba, lagsik og mayo? Sa mga kamay? Kuan, kuyog mi sa Ginoo. Gidako niya nga tos kakahuyan. Giagak ko niya. Lisod kaglakaw sakit na imong tiil. Giagak man ko niya. Layo kay may giabutan nga to. Giguto man ko na. Gipapauli ko niya. Kaon sa ko gamay. Kaon sa namo. Sa balik man turong Ginoo. Iyang man kurong dadol balik. Kay adto naman sa mi manuroy nako. Ako niya mahaka na ganing ingnan niyang Ginoo regards. Siya, akong ingnon. Pagsunod piyong sa mata, anahagok, namatay na Ginoon. Anya, mahadlok dito ng kamatayon. Anya, musangko na lang kita sa pagyaw-yaw, pagpangasaba. Ayaw. Mga matay ratang tanan, pero naatay man luluwas si Jesus. Naay pangalan nga makaluwas sa tanang mga binuhat, ang ngalan nga balaan
bugtong ngalan nga makaluwas, ang ngalan nga Hesus. Kita usab mahimo untang mga kauban sa pagluwas, mumarka unta sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing nga kita mga manluluwas kauban ni Hesus, ug nga makita unta ang timaan sa ngalan ni Hesus isip manluluwas dinhi sa atong mga pulong ug sa atong mga buhat. Kinibitang nagsigig palit og slot nato, di pa lang ko ka-update karon. Mga manluluwas ni, kada nako kabasa, pader palit ko usa ka slot. Niya na sad ang manluluwas nga ngalan ni Hesus. Salamat Dios, salamat Ginoo. Nang ma-update siguro ni nato karon pang mga Huwebes kay holiday pa man gud gahapon. Basig mabasa nato ugma, ma-update nato ang tanan. Pero dako-dako na taghalin nang padayon lang mong palit aron mahimo mong co-saviors of Jesus. Pero ay sa mong patakag palit kay bas hatag sa kwarta kay naara ba sa mga scammer karon ubay-ubay na gyud na sila. Kay sige maguta din higdawat og donation, so daghan sa kay naghimog mga fake account diha sa social media nga gigamit akungan. So tan-awa lang gid ninyo kana bitang i-post nato sa atong kaning online nga misa panahon sa offertory, igkantas offertory, ma-flash man na diha ang mga ngan account numbers, GCash account, contact numbers, kana lang gyud sunda. Kuan lang na ninyo i-screenshot nya mo ginay tan-awa inig padala. Naa gani laing account number, lain nga contact number, lain nga ngan. Bisan pag magamit pa na sa akong account nga Padresiano, ayaw gyud og hatag. Diha ra gyud anang atong i-flash panahon sa offertory. Aron sa makaluwas gyud ang inyong ihatag, dili mapunta sa mga sa tawag ana nila kanang scammer, mga yawanon nga mga tao. No? Sige, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, walay laing ngalan nga makaluwas gawas sa ngalan ni Hesus. Kita magampo ug masaligon nga mudangop sa Dios sa iyang pinaagi sa iyang ngalan ug moingon kita, Hesus anak sa buhi nga Dios, kaluy-i kami. Hesus anak sa buhi nga Dios, kaluy-i kami. Nga ang atong Santo Papa Francisco, atong Obispo Jose, ug sa iyang mga kaabag nga obispo, mga pari o sa tanan nag-alagad sa simbahan, nga ligunon sila sa pagsangyaw sa himaya sa balaang ngalan ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Hesus anak sa buhi nga Dios, kaluy-i kami. Nga ang atong nasud ug ang tanang kanasuran mutahod sa ngalan ni Jesus ug muuswag diha sa hustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Hesus anak sa buhi nga Dios, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton maayo, ang mga nagsubo mahupay, ang anaa sa kalisod matabangan pinaagi sa pagtawag sa ngalan ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Hesus anak sa buhi nga Dios, kaluy-i kami. Nga kining balaang panagtigom nga atong gipasidungog sa ngalan ni Jesus,
maghatod kanato ngadto sa pagbuhat sa bisan unsa sa ngalan ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa buhi nga Dios, kaluhi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayo ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa buhi nga Dios, kaluhi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa buhi nga Dios, kaluhi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa buhi nga Dios, kaluhi kami. Nga ang mga nangamatay nga nagdala sa ngalan ni Jesus diha sa bunyag, makadawat sa walay katapusang kalipay, isip mga anak sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa buhi nga Dios, kaluhi kami. Ginoong Dios, mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy, diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi sa balaang ngalan ni Jesus, hari ug buhi hangtod sa kahangturan. Amen. Daigod ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagom, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugino nga abot sa yuta, kung ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalan sa kalagalang kanan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O makagagahom nga Amahan, pinaagi sa maluluyong pangaliya sa imong anak, himuang takos nga imong dawaton ang among mga gasa, kaysa pagsangpit namo kang Hesus kutob sa pangayuon namo sa iyang ngalan, malaumon man kami nga madangat gayud namo kini sa walay duha-duha. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matar. Angay ug matarong gayod among katungdanan ug among kaluwasan, kanunay nganhi ug sa tanang dapit ang pagpasalamat kanimo Ginoo santos nga Amahan, makagagahom ug tunhay nga Dios, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gipadala mo kanamo ang imong bugtong anak nga nagdala sa ngalan nga naghisgot sa kaluwasan, aron iya kaming masakmit gikan sa kaulipnan sa sala, among karaang kaaway,
og pinaagi sa iyang pagpati kanamo sa iyang ngalan isip imong mga anak. Iya kaming gitawag sa pag-ambit sa himaya sa imong gingharian. Kini mao ang ngalan sa among pagpasalamat. Atubangan ni ining ngalana ang tanan muluhod. Kini mao ang ngalan nga among isangpit isip dalangpanan sa tanang katalagman ni ining kinabuhia ug among lig-on nga abyan sa takna sa kamatayon. Busa muduyog kami uban sa tibuok binuhatan sa pagdaig sa iyang ngalan sa among pag-awit uban sa mga kuro sa kalangitan sa way katapusang awit sa imong himaya diha sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa iyong pagmaygon sa langit. Ang kalanod na mo sa matagal lang, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasay luwa kami sa among mga sala. Maingon niya kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinuluan-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanim. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako ngayon kadawat kanimo, apan ipamulong ug mamahayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo.
Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. Itugot Ginoo nga tungod sa imong kaluoy pinaagi niining santos nga Eucharistia kapasidunggan unta namo sa angayng paghalad ang Ginoong Hesus tungod sa iyang ngalan nagbuot ka nga paggaludhan siya sa tanan ug sila makakaplag sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnong gahom. Niya magikani sa ngalan ni Hesus isip manluluwas. Niya mulihok ni sa atong kinabuhi kung sama ni Maria ug ni Jose mahimo sa tangkauban nga mangluluwas or co-saviors of Jesus. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salutares hostia, qui celi pandes ostium, milagrimum hostia, darubur fer auxilium, ode Domino, sed